Anya laki din! Amom lakay, adda na buyak iti Facebook. Anya manen aya dayta? Inton barutawon ka no, saan ka nun nga agpante, tapno dagos asumrak ti swerte. Anya? Kalokwan lang dayta tunya. Saan ko naktumot? Diyay nga rod na buyak iti Facebook, kat saan anagpanti iti napalpalabas ang paru atawon. Kita ang kat nagsasaruno ti swerte na. Yak amuking ka oh. Isuman mo ti aramidak inton barutawon, 5 nga aldaw asa anak nga agpanti, tapno dagos asumrak ti swerte. Anya? Sakto na ti agswerte lakay, ultimum. Saan ka mairanod ko naktumat? Malawinan, kukwam lang nagswerte ka. Angam nung ilawan makamukag bugaw, salbag. Hoy, Beshi, anya ngay matilutwam inton baro atawan. Barutawon nga awan makukwarta mare. Ha? Ayan na nga iti tangdan mo anak iraraap. Kinakisiksik ka iti napalpalabas nga aldaw. Ha? Intong itmon sa amoy ngamin amin nan. Anya nga ita, awan lutwo mo inton baro atawan. Awan a talaga mare. Ngam ada planok nga aramidak inton barutawon. Tapno dagos man asumrak ti swerte iti pagtaengan mi. Ha? Anya nga day tamare. Manipod into no December 31, aging ga inton January 4, sa anak man nga agpampante. What? Wan ko mare, tasigon iti nabuyak iti Facebook. Saan ka no nagpampante iti 5 nga aldaw, iti napalpalabas a baro atawon. Kita ang ka nagswerte. Anya? Awan na nagdumaan nyo mo iti asawak. Sakto laang ti agswerte kung naktumot. Pulos, asaan kayo ang mairano? Nya, laki din. Ay, awanan. Natuluyan sa amag na nadadaal ti panunod ay aton niya. Uwan nga rod, sis. Agasem man, tasaan ka nung agpanti iti 5 nga aldaw, inton baro atawan. Tapno dago sa sumrag iti swerte. Panunod lang day jet awan makukwarta na kidi, ah? Ti amok akit ada kwartana day jay. Ta nagsasaruno mo ti pakitang tangdanan na iti napalpalabas alawas. Nagsasaruno, ah? Nga mo rin nabiim at mapmapan ni Jesugalan. Papanan na ngay no sana maibos. Sa ita, saan ka nun nga agpanti, tapno sumrag ti swerte? Anya laki din. Inton kwan, sa bali lang aro ti sumrag takitaag. Ay, isupay Ay, no sumrag ti ay na, diyak mo. Diyak mo, iti daya kumarita. Naawan makukwarta na, kit tila sumrag, iti panunot na. Sapay la kuma, ah? Ta saan ta ama akaran iti kasya pa nagpampanunot na kumare. Ay, yad adayo na kumamot ako mare. Ang mayat magkumat, ada sumrag magkadata. Itay ka pa yung agkatkatawa, baklita. Ha? Anya laon iti katkatawa maya. Dayjay to, mga minaton niya. Tila mapampanunot na. Ha? Tapay man nito niya. Nakuna na nga rod, asaan ka nun nga agpante inton baro atawan. Anya laki din dayjay ako marik, aya. Saan nagpanti? Apay awan pantinan? Manipod ka nun inton December 31, aging ga inton January 4, kat saan ka nun nga agpante. Tapno dago sa sumrag ti swerte. Ay, salbagay. Nakapidpidutan na kayo nga tamanan iti tayo tapamati na. Ada nga rod ka nun nabuya na iti Facebook, asaan ang nagpanti ka nagiti napalpalabas sa baro atawan. Kit ni, nagswerte ka nun matitibiyag na. Diyan alam mo, iti tayo kumarem. Gapo iti kaawan nga takwarta na ah. Iso at tila mapampanunot nan. Wano, nadadailan iti panunot na. Apo bigbigat kag samsampay ka iti linabaam ato niya. Ha? Ay, wan ana na. Nga mabit lang. Kasla underwear mo mat dagita inlabam. Wan na, underwear ko dagita oy. Inlabak amin nang taidolin ko iti upat nga aldaw. Aniya, taapay nga idolin mo iti upat nga aldaw. Sana nga agpanti manipod inton bigat, aging ga inton no January 4 na.
Nay, taapay. Anya laki din, kas iti kunada nga rod. No barutawan, saan nga agpante, tapno dagos asumrok ti swerte. Andiya, nay kanton niya, tilay bagbagambag. Ni, sana nga gang angaw nana, pudno ti ibagbagak. Iso nga rod nga inlabak amin ng ti underwear ko, tamakain na namot iti upat nga aldaw. Ta sa anak nga rod nga agpantipay. Hay, ito niya, ayos ka kadilaan. Ha? Nadadaal samot tanday ta panunot mo, salbag ka? Kinaawan kwartam day ta, iso atila mapampanunot mo. Anya laki din? Ay, naimbag pa'y dagiti karuba, tabisi da ngaglutluto iti handada. Ay, naimbag da pa talaga. Data, awan din naimbag ka data. Tayo nun unam, buti nagsugsugal ka nagiti napalpalabas nga aldaw. Iso nga awan handata, salay. San nabali ata ikayang kuntulang akastoy. Anya, hoy to niya. Anya ka rin na nga mo. Kayang-kayang ka, sakit awan pa'y pantay mo. Sumngaw. Ni, imbagak matkan ka nga upat nga aldaw sa anak agpante, tapno sumrok ti swerte. Anya laki din ayan, Danilo. Ay, una yan, Diyos mio, Marimar. Yakon amuti ibagaking katon niya. Ha? Pangasim man ta sa ang karumrumar. Nakababayin laki, di ka nagiti tattawa makakita king ka. Oh. Anya kumangay ti nakababay ni ti dayta. Iberberok ko nga ro ti pagsarkan ti swerte. Sumngaw nga raw. Hindi ka man nagpantay. Salbag kiti. Swerte nga ibagbagam. Agagag ka, tapno agswerte ka. Sa nakastang agkayang-kayang ka. Asaan ka nakapantay. Patungpa ka na eh. Ay, nalpasan ti January 1. Wan nga rod mare, kahit kumusta nga eh. Anya nga matin lutom, tumayak man mangilaban. Anya nga'y kumatilotok kat awan nga rod kwartak si kamot. Anya? Iso ngayon kayang-kayang kulatan ah. Kas-lakas din eh. Sus, ay na, pakawan na maapaw. Nyamot. Oo, kamot abaklamat. Ay, Diyos mio garapon. Anya ko ka umuntol niya. Talaga gaya ng impay-pay sumon, timbaga, masan ka agpanpante. Impay pa isok adi. Tapno sumunok ti swerte kung nada nga ro diya. Ay, tsak amo na niya tibagakin ka, mare. Nagado ko nga. Naimbag kumamot nung nag-shave ka. Ngam saan man? Oo na yan. Ay, nakapapay laki di tayo tangar aramida. Si kakit dimot. Anya nga'y kumati nakababain. Katawan mo't dakas nga aramidak. Kaya't kulaang mo't nga agswerte ti 2026 ko. Una yan. Ay, tsak kamugan ka. Ang mga nusan aswerte ti ipay na day tangar aramidam. Sigurado amalas. Anya laki din. Lakit din no ang awlaing nito niya day jay. Ngam impay-pay so na mait. Ha? Diyan niya, kumare. Naiina, nagrana kami itay. Awan at talaga pantina si ka. What? Ay, naku. Saan ko ma-explain, kumare? Anya? Pumanag na nga awan pantina. Naimbag kumamot no nag-shave. Ngam saan mat? Kawanan ba'y na babae? No kasta barbasan. Ayaw na yan. Anya lang, di ba ako nadagiti makakita king kuwanan, no kasta. Katanya nga eh. Saan namat nga amo ti mapabainan nga uraan niya pa ti maibagakin kuwanan? Hay, diyak laki di malapdan ti katawak na makita da diya babae. Saan ka nung agpante? Tapong sumrik ti swerte, salpagid eh. Pamati tawan makukwarta na si ka. Awan at talaga ata naglaing tumang aming nga agsugal ti awanan baing. Anya laki iti. Hoy, tapno mong to niya. Siya nga asamang ti mababay ni ti kasta kararamiday mo. Anya? Pangasim matagpanti ka. No niya launa ti pagkakastaan. Si kakit din mo, Danilo. No siyak to ti agswerte. Si kamot lang ti umuna ang mairanod kunaktumag. Anya? Nagado nga'y bagpagam nga. Tapno mo man niya. Amin na masabak ko ako kumparay. Kantyaw, kas ka na insulto ti mang mangagaw. Manipod ka na kwada. Ngapoy ti kasta ngaramim mo. Tapno ang mamatan niya, Danilo. Uraan niya pati bagbagdag iti sinalit ako kumparem. Awan bibiyang ko. Nita, Saan nga isuda ti agswerte no bilang laeng. No di ka tsak mismo. Isungar aramidak amin tapno sumrak adagos ti swerte itabaro at awan. Maawatam! hay jak amaw no niya pati bagaking katon niya.
Makamu ka man lang, iti biyak mo. Salbag ka. Naman lang maturo ka ni salas. Maturo ka rito yung silid na siksika. Turog ko. Danilo! Anay ko! Tulungan na! Palasin! Ayan, saan ka? Dati parigo mo yan. Sana ka nagpantian na turog. Diyak na puotan. At dautot nga imay ng kagat itikwak. Anya? Nagsakit lagay. Anay ko! Kasi nagdara pa yung tikwa. Gaboy di pa ng kagat di awanan bain nga utot. Kakalakyan di utot. Puno ka ba yan? Pagyaman ka ta, kinaga na lang. Saan na nga yung taray dito? Masalbag. Anya? Nango na siguro, na bang site, nagangpap, oh. Di ko ang kinagaan na latan, ah. Nuhapay kami na, saan ka nagpanday? Magkumamano, saan na nakalibay, wano diwig. Di ka lagbay nga. Alam mo to na, mga sabol ka na iti iagas ko, iti kuhak. Nagsakit at talaga ti kinagat na. Maranak na iti nga utot palapalak at talaga. Kanya may yagas ko ngayon. Awan na. Awan may tulong kuking katon niya. Makunak lang, gunggunam. Ala, itultuloy mo pa dahi tangan alamidan. Barang iti sumaruno akagaton ti dahi ta. Itaraynan dahi ta manimanay mo. Makapaikawa mo niya. Awan mo tiniton niya amarana at dito'y tersena yung agtamtambay na na. Ha, apaisan mo nga amaw tinapasamak kan kwa na. Ha? Api na na. Ano tapasamakin ko na? Kaano kinagati utot ti mabagbagi na? Ha? Susapon niya. Wan, kinagat ka no ti utot iso nga uray lang nagdara. Nilakay na mo lang tinangibaga kanyak iti na minsan. Tay may gimatang iti agwa kan kapas. Ay, jak amo na niya tibagak nana. Noan niya launay ngamin ay ti saan na pagpanpansyan. Kanayon na nga ibaga. At apno ka no agswerte ita pa no atawen. Ngaman na nga ita. Kinagat lang arot ti utot ti ma. Ti mabagbagin. Day tangarod ka. Ay, Nana, kumusta nga tanito niya ngagpaiso? At apay nga tan mani-manina? Uno, intangalin ti utot. anya? Maangot at talaga ti utot day jay. Tasan lang aruda naman nagdigos. Saan pa yung agpanting? Anya laki din. Oh, aday ta, kumare. Agpakapaka ka lang aruda na magmag na ita. Ay, anay ko. Nagsakit ang talaga kumari. Naimbag di mari takinagat na laang. Saan na ka nga intaray, dahi ta kakaiso na amanim-anim nakadiwig, salbag. Sigakit dimot, mari. Puno mo ti bagbagak mari, saan lang nga nakadiwig, nakalibi pa eh. Kahit kumusta? Nagpanti ka kadimot langan. Ha? Ayun, mari. Nagpanti akon. Kunakun kat. Awan pa iti si mangpet aswerte. Ngam naadaan kan iti parikot. Noon niya lang amin ayamo. Ito niya tinaknakan mo. Mala, husto ko man kumari tani. Nagsakit at talaga. Nagsanniit si ka. Ti awanan pa inday di nga utot. Nagtadam tingipon na. Ay na, baso mumut lang ako mare. Imbis nga agsapol kay ti panggidam, tapno agswerte ka. Saan mo, taday takit, nagkay kaya nga saan ang nakapante, tinararamid mo. Anya nga ita, anya laki, de. Kat, kumusta nga hindi mabagbagim, kumare? Ha? Naimbag man, tasan akinatab ti utot na takakaiso na amanim-anim, kumare. Imbag lakid din ta kinagat na laan. Sigakit dimot kumari.
Agpakkapakkang ka na magna. Gapu iti panang kagati utod dita mabagbagim. Siguro, nagpanti ka mat ita. Nagpanti akon kumare. Ay, naamok la kumakas to iti mapasamak. Nagpanti akla kuman. Husto lang mat nga kinagat ti utod dayta. Tapno mapadasam mat tinakagat. Tapno iti kasta agpanti ka. Anya? Tilan tumot nga min patpat siya mapamati tapno agswerte. Anya nga ita. Awan pa'y swerte asimang peking ka. Ngam agparparikot ka. Ay, Nasayaat. No saan nga agimpeksyon dayta. Ngam na agimpeksyon. Jaklamon to niya. ay na, saan kumamot amare? Baro taon nga awan makukwarta. Sakit paggastusan pa ilang ti bagbagamat. Basol mong lang, kumare. Awan sa balya pa basulam. No saan adita nagsadot na bagim. Anya laki din dayto eh. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Itay kapay dito'y salas apo manag na ilay. Apay aya, Di daklatan ang kaskaso, nanang. apay ilay, asino ti pakaburiburam. Anya nga asino ti bagbagayo. Kayat mo kaday, ta ibagak ti mapalpaliiw ko kan ka iti kalabas. Ha? Nakita kayo kin ni Melo idi na minsan nga aldaw, ilay. Nagturong kayo iji kasabaan. Anya? Anya ti narami jo iji kasabaan kin ni Melo, songbatan na. Nanang. Anyat inarami jo iji kasabaan. Awan, nanang. Anya nga awan, nagbayag kayo iji kasabaan. Nanang. Ay, madiday ta nga arami jaw, ilay. Intun kwan, maamuan ni Simang nga da relasyon nyo kin ni Melo nga asawa na. Milo, mudtoy day ta cellphone mo. Apay nga alam ti cellphone ko. Ited mo kanyak day ta cellphone mo, no kayat mo anasaya at kakanya. Antay bakit? Agasam, cellphone laengan ti iggamam nga agmalmalam. Ikamanan iti sabala kay papanan ti panagigam ko iti cellphone. Di lang mabalinain nga game sakmet iti cellphone ko. Anya games, jaklapat yan. At dalakit di katex mo a babae. Awan, bakit? Awan, bakit? Ha? Bakit tarupam? Talaga, mate. Awan ti babae simang bakit? Jak maramid day ta. Kapay nga purido ka, Milaw. Ay, Makadlawa ka. Awan matig igga mamasilpon mo ita. jakon makontak ni Ilay tatang. Makitam? Rimwar mo't laang tipod daw. A babaem ni Ilay. Agayatak mo tin ni Ilay. Isulap pampanunuto kaon. Ay, sinalbag ka, Milaw. Kasla naglakad ay tar, arami daw. Tatang, Ay, makamo ka. Numaamuan ni Simang at da babaem. Sigurado nga ibadag na dahil ta di pegaro pa. tata. Ay, punak mo saan nga kita pa dito kasabahan ni Ilay. Urayot ti text mo. Ngam di ka mo tin ag-text kanyak. Inala nga ron di simang ti cellphone ko. Impaglaki din, ta saan ka nag-text kanyak. Saan ka di asaritaan taas si kati umuna nga ag-text kanyak? Sa bagay. Ay na, kailiw ka una yan, Ilay. Kasta akmat kan ka, Milo. Mailiwak mo tin kan ka. Ay ayatan ka. I love you. Agmalmalim tan dito kasabahan. Simang, Nay, si kamo gayam tatang. kasla dapat padaan ma. Win nga rod, urayok ni Milo, tang. Kasta ka day. Nagsapa arimwar ni Milo, di mo tin agaw-awid, tatang. Ay, mga makumikum laang iti taltalon. Ha? Makumikum laki di dayay ngagmulmula iti tarong. Anya? Masansan mo tayo, ti pa nagkuyog yukin ni Melo, ilay. Pagkunaan nyo mo't nanang. Palpaliiwak amin agaraw mo, anak ko. Ko ha, nanang. Kasano numaamuan ni Simang day tang aramidan niya?
Ibagbagak nga rod ka ni Milo, ada kami laangan ti agdan na, kat panawan na ni Simang nga asawa na. Anya? Ay ayatak ni Milo, nanang. Saanan ang mabaliwan dit apanagayat ko kenkwana. Naglaing ngamin. Anya ti paglaingan na asasawaw? Kayat ko asawon. Nasamit nga agayat ni Milo, nanang. Anya? Agasam nga Milo, Apa ito nyaw? kasabaan ti ayuyang yu kini Ilay. Anya? Nakita kayo di na minsan nga daw iti kasabaan. Ay, shh. Di mo pigsan ti agsa uto nyaw. Amangan no adda sa bali makanggag. Nagsiglat ka matan Milo. At dalangarudan si Mang mo. At dapay Ilay mo. 2 in 1. Anya? Nay, Tonyo. Apayan ako nam dayta. Nagsingpat ka kini Milo. Iso ama kunak anagasat ni Milo ken ka. Wen, Tonyo. Ay ayatak ni Milo. Gaputan nagagat. Sa bagay, nagagit nga agpaisun ni Milo. Nagagit nga agmula. Milo, mapan ka din agmula, ijay taltalon. Uwan bakit? Kunangamin kanyak ni tatang, mapan ka agmula, ijay taltalon. Iso pagdamdamagan ka. Ha? Anya pa'y timulmulam, ijay taltalon, lakay. Agduduma. Ay, ha? Uwan bakit? Agduduma ti mulmulak idital talon. Iso kanayo na idital talon. Mayat Anya ti mayat bakit? Nagganas ka di mo laang ti agmula, Milo. Uwan bakit? Nagganas talaga ti agmula itinatang. Nang runa, no apitek ton dagiti bunga na. Ala. Agawa am nga rod ti agmula. Tapno adun to ti apitam, wine. Uwan bakit? Nagmalmalam ka mo, iti balayaw, Milaw. Saan ka mo't anapan iti talo na nagmula? Adda ka din bagbagayo kini si Mang Tatang. Ha? Nay, ada ayabot timbaga kani si Mang. Saan ko pa nakasarsarita ti asawam? Adda sa bali kay papanandag iti bagbagana ang mapanak agmula iti taltalon. Agpay sumit, amapan kag mulmula iti taltalon. Saan lang nga taltalon ti pagbulmulam? Nudikat iti pa'y kasabaan. Rajak ibagakan ni si Mang ti agpaysaw. Dumteng to ti kanito, matakwatan na ti madingar aramidin yaw kini Ilay. Tatang. Apay ngay Milo, ita ka laang agparang kanyak. Kailiw ka na, ingamnas ka ti panagan na dilay. Anya ti kahit maasawan. Ang mga no matakwatan ni bakit tutir aramidin ta. No talaga mo't laang ay ayatin nak. Sinaamo ni si Mang, tadatan ti agdan na. Saan akas ka rin ti kayat mo mapasamak? No kasta nga rod, di na kay ayatan? Ay, ayatan ka. Pampanunutok lang, no niya ti posible mapasamak. Anya ti kahit maasawan. Amo ni tatang ko ti relasyon ta. Oray ni nanang ko, naipudnokan ko na ti amin. Anya nga ti aramidin ta ilay. Imbagak mo't din ang panawam laangan ni si Mang. Aklunag. Ay, ayatek pa lang ti asawak. Anya? Di ka mandanagan, gaputa ay ayatan ka mahit ilay. Milo. Agtali na ita pa ila dito kasabahan. Mailiwa ka talaga kan. Wan, Milo. Agtali na adta pay laang dito'y kasabaan. Ngamin, kailiw kan, Milo. Apay, di mo abaw, ti mapaspasamak, si Mang. Amok, tatang. Among milagayam. Apay, di mo ungtan ni Milaw. Saan nga umdas ti panagungit ko kenkwan na tatang? Ha? Ano ti kayat mo asaway? Adda planok nga aramiden, tatang. Anya? Sigurado ang maibabain da adwakan ni Ilay a babae na. Anya? Agsagana da kanyak, tatang. Saan abali, taammo ko no sa dino ti ayuyang da. Si Mang. Agin sisingpetak pa ila ita, tatang. Ngam, addan na bukal a planok. Anya ngay dayta, si Mang. Makita yun to, tatang. Sigurado apakaibabay ng dadwa. At dataman na dito kasabahan nga ayuyang ta ilay. Wan, Milo. Dito ilatan kasabahan ti pagsinarakan tatap no awan makakita kadata. Wan. Nasamag na ito lugar. Isong awan makakita kadata. Wan.
Ay na, nagpintas ka itangal daw ilay. Nagbanglo ka pa eh. Parakan ka dayta, Milo. Talaga? Wen, parakan ka, ti kinapintas ko. Siga lang ti lalaki, iti biyag ko. Ay sos, sa dino ngayon ti ayan dagiti kawusta ilay. Awan mat nga agpayson dagiti kawusta. Sino nga tinangala ka dagiti kawusta? Awan mat nadlaw ko a tao. Ora siyak, awan mo't nadlaw ko ngayon masidag a tao. Anya ti aramiden ta, Milo. Saan ta mo tin napuputan nga ada nangala iti kawusta? Kasanuta pa yun. Lamu-lamutan nga agawid. Sana mabalin, mabainak. Anyang ruti ramiden ta. Siya! Tinangala iti kawusyo, Milo. Ilay! Si Mang. Si Mang? Nagalas tilangayo alamo-lamo dito'y kasabaan. Apo, karuba! Umasidag kayo dito'y! Kitain nyo tilangada dito'y kasabaan! Ay, kababain. Amo yung gayam ti agbaen! Kwa. Hoy, si Camilo, sakbay nga agsinata. Daytoy pa'y ti paraken kaka! Ay, anay ko, kinuktaram ti, anay, Guguram! Kat manipot ita, agsinatan, Milo! Ay, baka wala lang si Mang. Ay, sikat ay ayatay. Ay, di lang ko mapanawan. Ay, anay ko. Agdun na kayon iti daytoy ababaem! Ti ammo yung ata, jak ammo adito'y kasabaan ti ayuyang yo! Ay, kababain kayon, adwa! Ay, pakawanan na. Di nakisinsina. Pangasim. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga inday pinaulwan. Kasabaan! Dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki Din! Napagad ti si Dain, Ari, may. Ay, kat pumanaw kan di talamisan, no di mo kaya tisidaan. Dinilaw ko lang ti si Dain, kastante ibagam. Siga kumaati nagluto, no dilawang mutlaang tilutok. Anya kalaki din, aya. Madilaw lati. Puston, pumanaw ka di tilamisaan, no di mo kaya timangan. Nagadulakit din ti saom aya, salbag ka. Di ka nga ito agunguta. Anya ti kayat mo mapasamak, Ramon? Si ka man. Siyaklaangan ti pumanaw, salbag ka lalaki. Naglain ka nga agdilaw, ngam di mo ammo ti agluto. Ay, piman kamet, Remey. Tunggal aga pa kayo kin ni Ramon. Umay ka dito'y balay. Makaumaday jay alalaki. Naglaing agdilaw. Anyat dinilaw na ay anak ka. Nagapgad ka nung tisidaan alinutok. Anya, day talaang aban ang tinagapaan niya. Wala nang. Naglaing agdilaw. Ngam di namot ammo ti agluto ti awanan bain alalaki. Ay narimay, nagrabaw arason tinagapaan niyo. Mala, agawid ka kiday na nakaw. Taurnosin nyo day ta problema yaw. Ay, diyak kaya ti agawid na nang. Umyan akong di ti balayaw. Ingkay aywan ni bakit mau, Ramon. Nagawid man ni balay ni Katugangam. Tunggal adda di na magustuhan. Mapanagkamang balay dananang na. Kanayong lata na kastatyer aramidin yaw. Inaldaw kayo nga agap apa kini Remy. Nagarsagid mo gamin tata. Imbagaklaan apgad tilinuto na. Ay na, nagungutay. Anya? Jak amoy tila dya, babae ta naglaka nga agungungay. Rumwar ka dito'y sila'y anak ka. Umay na kan sukunan ti asawam. Manjak, nanang. Day. Ay, diyak kaya ti agawid di balay me. Kagurgurak day jay alalaki. Anya, ay rumwar ka kitdain. Kit agsarita kayong agasawa. Anyamot na day jay alalaki. Di pa'y lakat agawid. Malamapan kan iti ayan na tagsarita kayo. Apay nga da ka dito balay, Ramon? Di ka din kumurgura, Remy. Agawid tan balay ta. Manjak. Ala na bakit? Agawid tan.
Pakawanin na kaon noon niya man tinagbasulak. Che! Anya kalaki din. Ay, bakit? Agawid tantan eh. Mabawa ng jalinuto kasi dahil. Sapay nagimas. Uri anya pa tibagbagam. Saan ako nga agawid? Di bakit ba? Di nakmanagkan? Ha? Kagurgura ka, Ramon. Umay kakid din. Bakit? Ala, mapit lang nga rod. Tay nakagpakada kanina nang. Santan nga kapapa bakit, Wan? Ay, ayatan ka bakit? Ay ayatin ka mo, Ramon. Happy together tamanen, Wan. Wan lakay. Di na nga ron talikudan Sumango ka kanyak. Apay ayaman ng Ramon. Kunak man no ay ayatan na mo. Bakit? Wan mat, ay ayatin ka mat. Sumango ka nga ro din Wanan, aday ta. Ay no. Nagpintas ka talaga, Remay. Salbag ka. Sa mula ibaga na pintasak no adda kayat mo. Pwah! Ha? Ni, apay nga nga intupram ti kankanam, Ramon. Nagadat ti si Dan alinutong bakit? Anya? Nagadat lang ro din. Nagalsampay. Ay, buisit ka lalaki. Uray, di ka mangmangan. No iyawam ti linuto kasi daan. Ay, di ka kumagungat Imbagak lang mo't anaadat ti linutom asidain. Buisit ka lalaki. Naglaing ka nga agdilaw. Ngam di mo matamot agluto. Syaklatan ti aglutluto dito'y balay. Ay, di ka aglaw ta nakababain. Mabain ka? Katpud no mati bagbagak? Ha? Pumanawak man langan. Tapno awan ti agluto iti kanam. Anya? Imot mo matanday tabag mo adakkel. Umyan ako dito'y balay yun ni ading ko. Siguro, nagapa kayo manan kin ni Bayaw Ramon. Sinalbag da dya lalaki. Uray saan kami ngagkit-kita? Anyat nagapaan nyo ay amanang. Dilawan na amin alutwag. Kunamlan asino akalaingan nga agluto. Data lang tinagapaan nyo kin ni Bayaw. Ay, nagbasit abanag. Basta, umyanak dito'y balayo, ading ko. Uray saan kami ngagkit-kita kan ni Ramon. Ay. Nagtalaw man ni bakit mo, pari Ramon. Uwen pare Osteng. Adda man hindi na nagustuhan ngayon bagak iso nagtalaw man Nakita kahit nga daimot na takilabag. Napanag ka mang balay ni ipag mo. Uwen pare. Kahit yung kasukunan ani bakit mo. Ay, diyan mo. Panunutok pa yung umuna. Namapang kusukunan mo no saan? Inkalatan sukunan at asawam kat nga road pare. Makitan tao? Ni, si kamat gayam Bayaw Ramon. Uwen, ipaglyon Umay ko sukunan ni manang mo. Sumbra ka Bayaw. Agyaman ipag. Sige, nakayaban ni manang ko iji kusina nga aging inaw. Apay ngay may ka ditoy, Ramon. Umay kasukunan na ba kahit agawid tan? Manjak. Anya lalaki din ibagan. Pakawanan na ko noon yaman tinagbasulak. Agawid ta din. Ornosin tanti problema ta. Tarupam. Uwe na ibagam latan ti kahit mong ibaga. Ay, di nakmanagkan. Kagurgura ka. Umadayo ka. Ni bakit mo? Oh! Di nakagkadita bibig Ramon. Ew. Ala, sumurot ka nga ro din kanyak tagawid tan iji balay. Diya kaya ti sumurot kan ka. No way. Umay ka din. Ramon, anya ti raramidam. Agawid ta nga ro din na bakit? Ala, mabit lang nga ro da. Tagpakada ka nilyon nga ading ko. Together agin kayo manen agin di bakit mo pare. Uwen pare Osteng. Napan ko inay ayaw di balidalyon nga ipagkaw. Ay, very good no kasta pare. Naglakalaki din na gumurguran ni bakit mo. Diyak man na mo itilay di babae. Madilaw labas Ay na, gumuran. Kat agkamang mga dagosan kadagiti kakabsat na. Wano, itiina na. Kaslaubing ngayon ka ay aywan pari Ramon. Ay, wan nga rod pare. No, diya ako nagkan. Ay na, saan mo tin asumurot kanyak? Anya? Nasken ka di pa nga agkam tapno sumurot ken ka paray. Uwe na pare. Agad ti pangayayok ken ko na. Tapno agawid di balay me.
linabaam ka di dagiti badok bakit? Wan lakay, apay aya. Kasla saan mo't ang nalabaan? Adapay larugit na. Anya? Siga ko man ati naglaba? No di mo kaya ti panaglabak? Ne, umingar ka manin bakit? Ibagbagak lang mo't nga dapay larugit na. Naglaing ka nga agdilaw. Agyaman kakit di at alinabak pa'y dagiti lupot mo. Di ka nga rin aglaw, Agsarita ta ko maitinasayaat. Ay, agtalaw akon. Diyak kaya ti araramidom kanyak. Sangit ka ba tayo? Apa yan? Ay, parigatin naglauna yan nga agtrabaho dito yung nagtibalay. Naglaing ka pa yung agdilaw. Salbag ka lalaki. Anya? Awan mo't ni Remy dito'y balayo, anak ko. Agmay-may sa kamutain. Kas iti sigod tatang. Nagtalaw manin ni Remy. Ibet na, di dakilapag na. Kahit napanan manin di asawam. Nalabit nga ijay balay dananang na. Wano, ijay balay dalyaw ni akabsat na. Anya? Makauma. Kanayon lata na mabangkusok-sukunain. Anya tigat nasawan, inak manin sukunan itinapanan na. Ayan niya lakit din aya, anak ko. Anya, mutinda dya babae. Ay, panaganaksan ititalaw. Anya? Tumanalaw to, mitawanan bain. Makabanno ka suksukunan. Imot mo man day ta nagdakkel abag mo, anak ko. Wana nang, saan ako nga gawawid iji balay me? Amuklatan, anagapa kayo manon kin ni Ramon. Kagurgurak na di lalaki nanang. Kunamlan asino akadalusan. Apay ka di ayamanon, anak ko. Nagrugit ka no, tili na ba akabado na? Amangan no imbaga na laeng day chay, anak ko. Di mo kumaikan iti sabali akay papanan. Ah, basta. Umyan akong dito balayo, nanang. Saan ako nga gawawid? Sigurado ka? Wala nang. Talaga jakon kaya ti agawid. Nungay umay nakasukunan. Ibagayo ang nagsakitak iti kubed. Tapno saanan nga umay ditoy. Anya? Uray jak makitkita na dyan lalaki. Kagurgurang tiawanan bain. Nay, si kamot gaya ang baraw. Una nang, umay ko kumasukunan ti asawak. Agsakit ka no ti anak ko, Ramon. Anya ka nung iti sakit na? Agsakit ka no iti COVID. Anya? Kilat mo ti pa nagsakit na iti COVID? Wen, Ramon. Nasakit ka no pa iti ulo na. Di ka kano umay dito'y balay may takagurguran na ka. Anya laki din ni Remy. Aha, jackpot yan anak COVID. Isang wayawid ko nanang. Bakit? Ay, di nakman na prusan, Ramon. Diyak kaya aton ti agawid. Ala ka din na, bakit? Gawid tan. Di ka din gumurgura. Kagurgura ka. Uray santan nga kitkita. Anya laki din ni bakit? Agawid tan, tanay, ada ginatang ko aparagan ka. Anya ti ginatang mo? Baro akawus mo bakit? Agpay sudeta nga ibagbagam, Ramon. Wag! Saan lakawas ti ginatang ko aparagan ka? Inggatangan ka pa iti baro nga underwear mo. Mabit lang nga ruda. Tay nakagpakata ka ni nanang ko. Bakit? Nakita, hindi magasot iti unog ti bulsak. Anya ti kayat mo asawan, Ramon? Siyak tinangala iti limagasot iti bulsa ti pantalon mo? Anya laki din ni bakit? Jack imbaga si ka tinangala. Damdamagak lang no nakita. Ayawanan ka itibain, Ramon. Sa anak magtatakaw. Di ka nga rod agungot na bakit? Dakes ayat agdamag. Nagsakit na iti nga inaramid mo kanyak, Ramon. Pagparparangam ngagtatakawak. Agtalawak langan. Anya? Liman na taon na di nagsinuko ni Ramon dito balayo, nanang. Ay kat naumamot siguro na. Nga umay mang suksukon kan ka anak ka. Anya? Uray siya. Naumaakmatan iti kastangar aramidam. Ay, nanang. Saan nga iti panang kanunong kin ni Ramon? Sika ti addabasol na. Gaputa nakaarar sa gid ka anak ka. Nanang.
Nakunana pa yun kanya kamakisinan kan ka. Tamakirilasyon laengaw iti sa balay. Anya, ay sana mabalinday tananang. Agawid akon, katin nakasarita ni Ramon. Diyak kayat nga isukat nak iti sa bali ang babae. Di nak isuksukat iti sa bali, lakay. Matayak lakit di numapukaw ka iti biyag ko. Kun kunaklang mo ti agin tatalaw. Anya? Aglamlambingak matlakan ka Isukat kan, Remy. Nilakay mo't saan pangasim. Ay ayatan ka. Di nakawiwitan Ay. Pagkawanin nak nga ruden alakay. Agbalbaliw akon. Basta di nak isuksukat iti sa bali. Mailiw akon kan karamon. Wanan ba kayo? Pakawanan kan. Ay, mayiliwak batan kan ka. Happy together tamanahin. Ala pamagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. Happy together! Dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insura ni Thea Tina Minisize. Isagsagot ka na kayo si Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo ti may samanin nga istorya nga inkam pinauluan. First Love, dito'y drama tayaw. Anyalaki din! Che, kamot Tarupam, Tarupam mo't feeling guwapo. Feeling na pintas kamot Anya nga ron ti kayat mo mapasamak ita binignaw. Sikaman korason, Pangay, pangay, pangay. mas pangit ka. Sikati mas pangay. Gurang ka. Anya ti kunam. Anday ka. Apay dinanog mo ti rupak ngay. Ha! Day tati maganab mau binignaw. Anay ikaw, anay. Ay, nagsakit ti rupak dinanog ni korason. Anay ikaw. Nagkunang ngamin alimabas kayo iji balay danana ko rason. Amoyo lang nga ruden nga agborborak ti dara na kada kayo, tatang. Ipagamod ko na dyan korason. Nagsakit ti naramid na kanyak. Ay, anay ikaw. Uston, tatang. Kasla kay laaso kan po sa kanina na kurason. Tunggal akita kayo, aga pa kayo. Adan tulatal daw kanyak da dyan korason. Adan tulata, laarnay anak kao. Uston ko naklang aroden, tatang. Sumardeng kayo ang taagasa kung tanadanog aro payo. Kurang paydayjay ang nga inaramid kaw kinibinignaw. Kaya't ko akog taranjay tarong na tapno agnakam. Ustunday tananang. Nagsabat kayo man ngaminan kinitata binigno. Nagapa kayo manen. Ha? Gang ko na na. Sigurado nga adan black ay na. Kunamlan asino akalaingan dito'y lupaw. Husto daytan ko nakmet nanang. Agungat kayo manen. Ay, madadaal nga ron ti oras kan aldaw kaw no makitkitak da ya binignaw. Kunamlan iso ti katauran alalaki dito'y lupaw kat saan mag. Nanang. Oo, talaga ba? Kita man tila nga da ya binignaw. Kasla ispasol ti rupa na. Anya? Kasano ko maakasla ispasol ti rupa ni Tata Binigno? Wala, tanagpos kol jay pulbos na. Limaklakayan nga pulpulbaws kat adamula dito'y parparaangan, ha? Ay nananang. Tila madlaw yu kini Tata Binigno. Saan mat adakas no agpulbos?
Uray saktupay kat agpulpulbusak. Angam saan nga rod may bagay kan kwa na ti agpulbaws. Gaputa kas labang kay anadigos iti apaw ti rupa na. Anya? Ay na, talaga adyak kayat ang makita ti panagrup-rupa na iya binignaw. Jak kayat akarupa. Na, si kamanan ti masabat ko dito'y talan binignaw. Nagpapansin ka kaday, ha? Pagan anok kumatagpapansin ka, Kurason? Ang mga no si katagpapansin. Ha? Malay ko sayaw. Nagtagalog pa'y tawanan bay na babae? Si katawanan bain alalakay. Shut up! Ag-English man ang tidang nga babae. Tay, saan nakadang babae? Aneko. Dinanog nakman ang Kurason. Oh, anya, lumaban ka binignaw. Awanan kay tibaeng Kurason. Ay na, nusan la bawal ti dumanog iti babae. Dinanog kan. Ay katarami man, iso ti kayat maw. Nagpangit ka lang arodain. Nagpangit pa iti ugalim. Asinaw ti pangit nga bagbagam, ah. Sika! Ha? Kastagaya ma, Kwa, inlo ka ismumutan ti paldam ka. Wow! Oh, makitam. Nagmulagat ka nakakita iti lopok binignaw. Oh, ita, ibagam ka di pa'y apangitak, ha? Ay, just kay. Nagpudaw ti lupo na. Kaya't ko nga aprosan. Ay. Anya man ang tinapasamak di tarupa manong binignaw. Dinanog da di ako Kurason. Apay ngagkatawa ka mandaing. Anya nga tano isubliyo tinapalabas manong binignaw. Anya napalabas sa sasawam di tamandaing. Tinapalabas yu akin ni manang Kurason. San kaday aperslab mo ni manang Kurason? Total, agpada kayo matan abalo tinatay. Armamanan ni manang Kurason. Uwin sang agpaisaw, ading kao. At dangamin nakita kahit. Anya day taan nakita, manong binignaw. Jay kwa, jay nagpudaw alupo na. Anya? Kasano ko maanakitam jay lupo ni manang Kurason, kat kanayon anagayad ti paldana. Uwin, impakita na. Anya? Nay, papanam tatang. Kasla naragsak kayo ita. Talaga naragsakak laarnay anak kao. Anya ti pakaragsakan nyo tatang. Apay nga suot yung pay lang, di ta nagdaanin na pulo yo. Ay, di mo latan ikaskasaw ti makikita manak kao. Basta da napatag apapanak ita. Ngam saan pa'y analablabaan day ta apulo yo. Agat lungon ti angot na. Sana balay na anak kao. Ay, agbangbang luak langan. Tapno madismular jay agat lungon niya angot na. Anya? si
kamot gaya Manong Binigno. Adda ka din ni Manang Mao. Aday je kusina nga aglutluto Manong Binigno. Apay nga damat imot mo asabong. Ay kwa, para kin ni Manang mo ako rason dito asabong, ading Paustina. Sige, sumrek ka Manong Binigno. Tainak ayaban ni Manang ko ija kusina. Nagpuskol mo tantirupam nga umaypay dito'y balay may binignaw. Ha? Hindi kita kailangan. Na, ag Tagalog ka manayin korason. Ay kwa, ag kapyata ka din Anto'y tisabong aparakin ka, korason. Napay day tasabong. Peace offering ko kin ka dayta, korason. Agkapyata ka din Saan tanya agap apa? Ha? Diyak kayat? Alan ako rason. Agpadatabetan abalo tinatay. Lipatan ta ka din tinapait napalabas ta. Basol mo mga main. Ay sus, ipalagip mo man ng tinapalabas, korason. Pakawanan na ka din Napay anang asawa kay ti sa balay. Imbes ko maasyak tinasawam. Kwa, sinuliisog nak ngamin ni best friend mo. Iso, nasikugak, korason. Ay, salawahan ka. Lipatan ta ka din day ta pasama, korason. Ay, ayatin ka pa'y laeng ngaging gaita. Ang di ka na'y ayatan. Anya? Ala, pumanaw kan. Tadyak kayat ang makita ti panagrup-rup ang binignaw. Anya laki din. Anya lakit din nasasawam dita. Basta pumanaw kan. Anya laki din ni korason. Isoblita ki din. Pumanaw kan binignaw. Get out! Naggapumat dito'y balay ni Tata Binigno, Nanang. Anya man yung tinaramid na dito'y balay. Ha? Apay nga umisam ka, Nanang. Kasla nakaragragsak ka ita. Ha? Ay, kwa. Ay, awan Peter anak ka. Nay, sa bali ti kay papananti panagisam mo, Nanang. Ay, adda kwartam dita anak ka. Adda, pangaramatan nyo ay iti kwarta. Mapanak agpariban iti buok. Ken gumatangak iti napintas abadok. Anya? Itaman pa ya malagip mo ti agparibad, Nanang. Iti anya aga po. I'm in love again. Anya? Laawanin tinamnama pa'y kabagis. Natayin ti panagayat ni korason kanyak. Anya? Apay anay bagam anatayan ti panagayat ni Manang Kurason, Manong Binigno. Napanak itay iji balayda. Ket pinapanaw naklaang mandeng. Sayang ti porbak anapan iji balayda. Naggasto saklaang iti sabaong. Ay kat ulitem manin ati mapanagdaton. Ay. Ni korason ti porslab ko kabagays. No apay mo't ngamin na nagpasulisugak iti day di mait abis prin na. Basol ko mo't laing no apay anarakrak ti relasyon mi ide kini korason. Di ka mapukawan iti namnama. Ulitem manin ti mapanagdaton kini Manang Kurason. Ha? Apay mandeng. Anya tinakita ka.
Ni manang kurason jay magmag na ngagpadaya. Naka-shorts iti nakiting. Ken, madlaw akaribriban ti buok na. Wow! Ay nagpintasan ni Corazon. Ninay, uray ka lag tilmunen ang nakakita kini manang kurason, manong binignaw. Ay nagpintasan ni Corazon. Legs pa lang ulam na. Anya ter aramidom dito'y balay binignaw. Inawis kaya nga umay dito'y balay. Ay kwa, umay ka manen sa rungkaran, Corazon. Apay, agsakitak kaya ta umay naksarungkaran. Umayak ang daton kan ka, Corazon. Agawid kan. Apay ngaya pagawidin nakadagaws kat kasangsangput ko pa'y laeng dito'y balayaw. Agawid kan. Anya laki din ni Corazon aya. Ay ipakawanan na kon. Nabayagan da dya pagtang, Corazon. Nasakit tinakam ko kan ka binignaw. Tumokno sa dilangit tigurakan ka. Anya? Best friend ko day di asawam. Isoting kalaysam. Agsangit ka matan, Corazon. Ay, nagsakit na ito'y ngay naramid mo binigno aya. Kasla binagkong muti puso kaya. Ay, sos. Agdungaw ka matan, Corazon. Ay, natayon ti panagayat ko kan ka binignaw. Saan kan ngay ayata? Di ka nga ron agdungaw ka. Dungdungawak nga rog tinatayan na panagayat ko kan ka. Anya? Pumanaw kan, tadikan ka sa pulan. Wala na akong pagmamahal sa'yo. Pumanaw ka na. Kunana, insadag na ti ulo na iti abagak. Ay, nagsakit tinaramid mo kanyak binigna. Ay, kagurgura ka. Ay, kagurgura ka, kunana. Inarakop nakmait. Basol mo matlaang nuapaya kastuyak itakan ka binigna. Ibasol mo, kunana. Iyas asidig na matibibig na kanyak. Di ka lako man namamaw. Sinaktamla ang tipuso ka. Sinaktam ti pusok, kunana. Insapal na matan ti lupo na kanyak. Ay. Salawahan ka, binigna. Ay, makaamo ditan. Agkakon ti bibig na. Ay, pinakagan. Anday ka. Pwede dinanog nagmatin Corazon. Ay, kanayon naklatadan dalugan na. Mananggun daway ka. Rapist! Anya? Kasto iti aramidem, manong, dumagag ka. Anya da itaman daing? Yarsaas ko. Anya? Kasta taramidan? Wen, manong binigno. Sigurado amabiyag manen ti ayan-ayat yaw. Ipiktib nga ta da itang aramidan? Wen, manong binigno. Tulungan ka ang mga ramid iti dayta.
Apay analadingit ka man daing, kan sa dino ti papanam. Mapanak gumatang itilungon, manang kurason. Ha? Mapan ka gumatang itilungaon? Ha, sino tinatay? Natayan ni Manong Benigno. Anya! Natayan ni Benignaw ko nam. Wen manang, kakitaan ti bangkay na ijebalayda. Ay saan? Saan nababali na matay ni Benignaw? Ay mapanak ijebalayda itamot lang! Nakaunat mo't nga agpayson iti kama ni Benignaw. Ay natay mo't nga agpayson. Ay na, Benigno, aya. Apaya natay ka mo't ay, jak maklon ti pupusay mo, aya. No amok la ko makastoy ti mapasamakan ka. Impalubos ko kumangay nagkanak itinapaak. Ay, jak kaya tamapukaw ka itibiyag ka Benigna. Ay, ayaten ka Benigna. Ay, ayaten kamat, kurason. Ha? Nagsaw tinatay. Isa anak pa'y anatay, kurason. Kampay idilaeng anatayak. Tapno umay nagsarungkaran. Anya? Ay kuha, kapanunutan milaeng da ito'y kinimanding akabagis ko. Kurason, putno ka day ginanghag ko nga ay ayatenak. Ay, kuha. Nadaya mo't imbagbagak katawan mag. Ay, kuha, ada imbagam kurason. Imbagam paya di na kayat amapukaw iti biyag mawa. Kayat ka di asawan day ta, datamanin? Anya datamanin asasawang Benignaw? Together agin tamanin kurason. Ay kuha, basta kagurgura ka. Ay, umay ka man kide. Agpakipot ka pa'y Ay, Mario ka! Ay, ayatin ka, kurason. Sika, ti perslab ka. Ay, Benignaw. Sika mo't ti perslab ka. Ay, ayatin ka mo't dun. Napakawan kan Benigna. Ay na, naggana sa'yo. Together again. Ay na. Nasamsam it ni Ayat, iti maikadwa manin agon raway, ako nada. Malah, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. First love, dito'y drama tayaw, Anyalaki Dane. Insurat ni Teatina Minisais. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay.